The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan, gipaginhawa sa Dios, ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. The entrance of thy words giveth light, it giveth understanding to the simple. Sa dili pa kita magkapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios dining adlaw, giabi-abi kamong tanan ng mga subscribers sa Vic Balbido Evangelistic Ministry ug magkapadayon kita sa atong adlaw-adlaw nga pagtuon. To you, believer, it is important that you be filled by God the Holy Spirit and be back into fellowship with. May balik ikaw sa imong pagkikambitay sa Dios. Ron ikaw maandam sa pagtuon sa pulong sa Dios. Alang kanimo dili pa magtutuo. So if you're ready, padayon. Ang title sa atong God is running the universe. Yes, God is running the universe. Tinood. Not be fooled. God is a genius in His omniscience. His omniscience, ang iyang pagkasayod sa perfectly knows what's going on in the world and what is going to happen in the future. He knows the possibilities, mga posibilidad, and the probabilities. God knows about the past, the present, and the future. God knows practically every sayran na hibawan. Unalay duha ka mga butang that God cannot and does not know. Ang una nini, He does not know how to violate His own. Dili siya makasupak sa ang kaugalingon nga kinaiya. Ikadu, He does not know how to send an unbeliever to heaven. Uwa siya masayod unsaon sa pagdala sa dili magtutuo dito lang. Now, for a believer, alang kanimo nga magtutuo nga nagpaminaw nining atong tadi karon, ayaw suway sa pagtukod sa imong kalipay niining musunod. Do not ever try to build your happiness. Marriage, illicit sex, booze, drugs, fame, pagkapopular, material things, mga tao, etc. Ayaw tukunin mong kalipay diha ng akong ipanginoon. Instead, try to build your happiness sa una nimo nga scale of values, pulong sa Dios. Kung ang pulong sa Dios ana nagahari na diha sa imong kalag, magalakaw ikaw diha sa kahayag, magalakaw ikaw diha sa kamatuoran, ug magalakaw ikaw diha sa pagtuo. Divine viewpoint influence and historical impact ug divine viewpoint lifestyle na ang imong barugan. Now, ikaw nga magtutuo, gitawag ka og trichotomos. Nganong trichotomos? Tungod kay tulo ang ana diha kanimo imong lawas ug ang imong tawahanon nga espiritu. O na nga trichotomos ka. Ang dili magtutuo, dichotomos lamang. Kay body and soul naman. Now, niadtong higayon nga si Adan ug si Eva nalaglag dito sa hardin sa Eden, ang ilang tawanong espiritu hingkuyos, shriveled up, hingok-ok, hinghiyos. So they became dichotomos. Ang soul na lang. They became dichotomos tungod kay ang ila naging tawanong espiritu, maingon ta sa in English, inoperative
non-energized, inactive. Ang dili magtotoo, magulanon, mamingahon kayo siya. Abnormal ang iyang pagkatao. Gubot ang iyang pangunahuna o mo nagingon sa in English, weird person. Mao man usab ang mga karnal nga mga magtotoo. Kaya ang disenyo God, plano sa Dios mao kini nga ang tao pagkigambitay sa Dios. That man has fellowship with God. Unay una, that man live a happy life. Hupong nga may katuyuan, dunay kahulugan sa iyang kinabuhi, abundant, purposeful, and meaningful life. Mao na ang disenyo sa Dios. Sa ka magtutuo, tinood, na ay panahon nga siya mabalda, ma-distracted by a number of reasons. Ang usa ka magtutuo can be distracted by any of the following: sex, job, children, mga kabataan, people, boyfriend, girlfriend relationship, material things. So, kiniubos sa volitional distraction. Si volitional, naramunan nimo. Magpa-distract ka ba? Magpabalda ka ba? O di? Nara, it's a matter of choice. You see, ang sala ug ang dautan, sin and evil, sa mara kini sa sakit, sa usa ka kundili, gani ni tambalan og sayo, it's going to get worse. Musamot kini og kagrabe. Now, ang tanang tao, ana o na nag-iya og value system. Ang mando sa Dios, mao kini, do not be involved in the value system of the world. Pagpakalambigit sa value system nining kalibutan na. Ang Roma 12:11 gisulti, be transformed by the renewing of your mind. Human ka maluwas, ikaw nga magtutuo has to undergo the what we term spiritual epistemological rehabilitation. Kinahanglan tog rehab. Ang buot pasabot ba? Nang hambin niya itong kalag sa wapata maluwas. Of course, huwag ko mag-ingon nga di nagyug ka kasala, human ka maluwas. Kaya napamantay kinaiya ang makasasala. Masumpo ang gahom nining makasasalang kinaiya kung magasigi kitag tubo di sa pulong sa Dios. Kaya mo makana itong hinagiban, iasdang, aron mapusgay o duot, yun na ito. Ang gahom nini nga, sigig tintal ka na ito sa pagkay. Sa laing bahin, ang pastor magtutudlo, maingon ta nga siya ang divine postman. Kay he delivers God's message, ang mensahe sa Dios. Ang usa ka pastor magtutudlo, dili man siya ang mishuwat sa mensahe, kundi ang Dios man. Ug mao nga ang pastor teacher, mensahero lang siya. He is only a messenger. Now, how a believer spends his time, mao'y magadeterminar sa kalidad sa iyang pagkinabo. Kinahanglan nga siya, kanang agiyahan siya o guided by Operation PTA. P, he must be in the right place. T, he must be in the right time. A, with the right attitude. Manang-iingon na itong Operation PTA. Right place, right time, with the right attitude. Nawalang kanimo magtutuo, gamita ka na mo kabuton. Buot ka ba og pulong sa Dios o katalagman? Siya pili. Choose. Apan ang kaugmaon sa usa ka dili magtutuo mo kani. Ang kaugmaon na the future of an unbeliever. Paminaw karon ko dili ka pa magtutuo mo kini ang imo. He is going to wind up in torments. Adto siya musangko dito sa torments, pag-antos na. Torments, pagsakit, kasakitan. He's going to wind up there. Ikaduha, sunod niya na,
ibalhin siya sa great white throne judgment, ang trono sa paghukom. Unya, human niya na, finally, anto na siya ipada, itambog dito sa linaw sa kalayo. Una ang garbage dump, basurahan, ug kana mo'y kinapaitan the most horrible scene and place to be. Nga naman, dito there is maximum darkness forever. Kagrabing kangitnit dito. Hangtod ka na. Sa kang tubing sakit, dito hangtod. Naay kagutom, dito hangtod. Kauhaw, hangtod. Naay kakatol, itchiness forever. Naay kasuko, hangtod. Naay mo pagkamingaw, hangtod. Maximum boredom, maximum frustration forever. Mahay. Ug kini di kawadaan sa iyang kanang fuel. It never runs out of fuel. It will be burning forever. Magdilaab kini hangtod. Ang grabe pa kay di na ka makaiskapo gikan niya na hangtod. Again, kining maong dapit is the most horrible sin to be. Ikaw nga dili magtotoo nagpaminaw nining atong minsan. Ang Dios tungod sa iyang gugma alang medisinyo ug plano nga ikaw makalingkawas sa pag-adto ni ining makalilisang simply by believing in the Lord Jesus Christ. Maura, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mga buhat, Kapitulo 16, versikulo 30. Juan 3:3. Ang tao dili magkitas kinarian sa Dios kundi siya mataw pag-usap. Juan 3:16. God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him shall not perish. Acts 4:12. Neither is there salvation on any other under heaven given among men, whereby we must be saved. Busa, tumuo ka kang Ginoong Hesus, ikaw maluwas.